Papasagarbuhong idalin ka ninyo ng istasyon. Hindi tulungan ho. Kapag ka! Maluiman ka! Tama na ba? Paminaw! Tama na ba? Tama na! Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin to tell the story of how great a love can be? Dear Kuya Totoy ug Lola Hubag, palugtawgan nilang ko ninyo sa pangalang Laida. Dalaga, 25 years old. Amot ko mauda ba ni ang giingon nga pagbuot sa kahigayunan? O tinuod ba nga doon binuhat nga gitagana ang Ginoo para nato? Ug moabot ra kini sa dili tinuyong panahon. Kini ang pangayuan ko ninyong opinyon, Kuya Totoy ug Lola Hubag. Apan sa dili pa ko mapadayon sa unahan, muhangion ako sa pagpatukar sa kanta ni nag-uluhan, Somewhere Down the Road. Niyan ako sa terminal. Ay, salamat. Wa pa kalarga ang last trip. Maayo kay aircon ang last trip na paingon sa amua. Bisagan ako sa bus. Aron makaplaster ko. Miss, Uy, ako ka ang tuyo ng tuhana. musakay ka ng bus? Last trip na na, di ba? Ha? Oo. Sa ato pa. Pareho rin destinasyon. Ako dahil si Dennis. Ikaw, Laida. pakidapawan ka, sab. Magtapad nilang taglingkod. Araw nga magkasulti tag maayo. Dito masab ko paingon. Bago kong assign sa akong trabaho dito. Di ay. There I was, an empty piece of a shell, just minding my own world without even knowing what love and life were all about. Then you came. Mauto ang unang higayon sa among panagkita ni Dennis, Kuya Totoy ug Lola Hubag. Sa sinugdan pa lang, bilib na kaiko sa iyang kabuutan. Formal kaayo siya og matinahuron. Kay layo-layo malagi ang among biyahe. Mao na kahigayon gud mi sa pagsulti. Ug dito ako nahibaw-an nga usa di ay siya ka nurse. Ug dito siya gi-assign sa health center sa among dapit. Wala ko hataging importansya ang among panagkaila ni Dennis. Pero sa kagabi ni Ana, hala, Biidi na, lights. Dance, nakatulto lagi ka din sa among balay. Nagutaan ako. Ilado mo na mo papa din eh. Dali, sulod. Pwede. Gago ni ay. Bitaw. Basig kalit na kong bulugon sa imong uyab. Uyab ka dyan. Sulod na, uy. Kinsa ba itong lalaki gabi ha, Laida? Si Dennis pa. Ako tong higala. Siya ang bagong na-assign sa tuwang health center. Nurse to siya pa. Bao ba? Daguyab to di laki ha? Papa sa do. Bago pa lang ganit minagkasuod ato. Missouri lang to siya Dennis balay, uy. Buutan ba hinuog naong tong tawhada? Pero sa gihapon, pahimangnuan ko ikaw, Laida. Lisod na kung simba ko, mahisama ka sa uban diha. Hay, hindi na mahitabo pa, uy. I've known you for so long, you are a friend of mine. But is this all we'd ever be? I've loved you ever since, you are a friend of mine. Nagtuog ko Kuya Totoy og Lola Hubag. Nagkutob lang dito ang tali namong duha ni Dennis. Wala gyud sa kung huna-una nga may lain pa di ayong sangkuan ang among panagkaila. Apa na unsa bang may balik man siya Kuya Totoy og Lola Hubag. Unsa ma? Si Dennis? Tuwa sa sala, nangita nimo.
Unsa manak, nangulitaw na nimong tawhana? Ha? Wala uy. Friends sa mi anak. Lakaw sa katubang nga to dito. Hi, kumusta? Okay lang. Na-surprise ko nga miani ka din sa amo. Ako magdahong. Bisan ako. Wa ko nagdahom nga dadong ko ning dapita. Nga ikaila ko ikaw. Dennis, kapilit sa iyong tinanawan ako. Inunog sa doon na siya gustong isulti. Dens, okay ka lang? Pasensya na. Pero maulan ni ang paagi. Ngay kapagawas ko ni mo tinuod. Ha? Tinuod nga unsa? Ang tinuod kong gibating anak ni mo. Dennis, sa ganang mga gipanulti mo. I love you. Mahal ta ka. Seryoso ko sa akong gisulti. Wa ko nagbinuang. Pero Pero unsa? dakong sala kong itago ko ni mong tinuod. Abay tungkol sa tinuod kong estado, Layda. Ha? Minyo ko. Unsa? Dennis, minyo ka na. Ug dili mo mahimong kaikyasan ang kamatuuran. Ayaw kalimot, ana. Wala ko malimot. Ug labaw nang wa ko malimot. Ganun ako'y kasing-kasing ang makamaong bubati gugma. Dens, Kung usa ka na kong sala, makili ako gibuhat. Nagayon ako pasaylo sa Ginoo. Ug nakasiguro kong makasabot siya nako. Mahal ta ka. Maong please, hatagi ko kay gayon. Dawata akong gugma. Dennis, You came along unexpectedly. I was doing fine in my little world. Baby, please don't get me wrong. Kuya Totoy og Lula Hubag, mao kini nakahasol nako karon. Akong kasing-kasing, nagtudlo nga dawato ng iyang gugma. Pero ang akong huna-huna, ang kanunay mubara ni ini. Nahadlo ko kung unsa unya ikasulti sa mga tao. Kung akong sugton si Dennis. Apan dili ko sa mahimong wagtangon ang kamatuuran nga may pagbati ko niya. Unsa man yung ikasulti ng akong sitwasyon karon? Unsa may akong palabihon? Ang akong kasing-kasing o ang akong huna-huna? Palihog tambagiin taon ko ninyo. Din na lang kutob og daghan kaayong salamat. Kaninyo matinahuron. Layda. Atong oras, 1:34. Welcome sa tuwang programa gitawag ginig Dear Kuya Totoy Lula Hubag. Adlawng Lunes, katapos ang Lunes. Katapos ang Lunes sa bulan sa Mayo. 30 ron, ang uban gasuldo, ang uban ugma pa 31 untop. Katapos ang simana karon sa bulan sa Mayo, gasugod ng uwan-uwan. Grabing uwan. Lipay ang mga kuan, masagbot. Lipay mga baki, lipay mga humay, lipay ang mga tanom. Lipay pagod, nag-uwan, may na lang. Di ba, may na lang. May na lang. Basa, jugog uwan. Dita sa tuwang unang letter sender, na nangulitaw niya. Nangulitaw pero minyo day. Basta pakyasa ni. Na saon ni angko ng laki nga minyo daw siya. Karon gustuhon man niya pero mo lagi daw gipitik siyang kasing-kasing. Sa iyaha daw siya. Pero aminadong laki nga minyo siya. Komento, suggestion, opinion. 0910-1085-215 Facebook Lula Hubag Love Radio. Ako type laman Totoy Bibo og sa Love Space Radio Space Davao. Makita dito ang live on-air broadcast sa 90.7 Love Radio. Kung na kay Facebook diya,
na kay app nga Facebook, i-open na, i-search and love space, radio space Davao. Makita nimo live si Badjaw Boy. Ito na sa Facebook live ang Love Radio. Kita nimo sang Cool Boy ganina karon ako og si Lola Hubag. Nag-commentary. Ngayon Kuya Totoy og Lola Hubag, masultiran ako sa letter sender, day utok ang gamita. Ayaw ang imong pagkatanga kay daghan ng nabiktima anang ingon ana. Swerte kay kanang laki mitug-an jud sa tinuod nga minyo siya. Bitaw no? Anagad na ba yung ubang laki nga igo ra gyud mo tilaw. Igo ra mo tilaw sa putahe. Minaw ra ba si ko ano sa Hayan sa Facebook ug si Phil Marie. Ingon sila nga new hair Kuya Totoy. Gina basta kuan. Basta dagan nagkaspa. Ya, dagan nag split ends. Dagan nagkuto. Basin niya pag mata na kaugma na nakos kawayanan. Kaya Totoy og Lola Hubag, masulti na ako sa letter sender. Laida minyo man diay ang laki, buot pasabot dili jud para sa imo ang maong laki. Ikaw sulod sa relasyon nga way kasiguruhan. Ayaw oy, dakong minyo na. Bitaw no? Pero ay mo kumpiyansa. Nga kasagarang minyo, hawd mo dalag relasyon. Nga naman Kuya Totoy Lola Hubag. Ay, human naman sila pagkaulitaw. Maganin na nagminyo sila, kinapulaan na sila pagkaulitaw. Gusto na po silang minyo. Kaya gikapoy na sila og binuang. Untay ko na no? Kaya Totoy, dili niya patulan na kay naay asawa. Jurex Judilia ng SBD. Ay kay Totoy Lola Hubag, ilaw po, paki... Ay, naputol. Naputol man. O di ka gusto maguba ang relasyon sa isa ka pamilya, ayaw pasubo ana. Bitaw po. Gikan ni RCM Boys. Minaw din ang mga taga ANJJ Tagum Branch. Salamat kayo. Hindi ang pag-gawin. Pag-agi na ganyan. Pagbalit ako gatas Jung-Chung. Uy, kusuga eh. Advertise kay G Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinagakusog! Ayaw na ay, minyo na. Ang una-una gamita ayaw kasing-kasing. Tibaya si Dongboy, Kuya Roland, Tubalado, o si Lloyd D. Salamat. Rinalin to ng Santo Tomas. Ngay taga-Tibalog di Karelya sa mandapit sa inyo. Taga-Minsi ka? Ngayapon, miss na tika, kuya ba? Asa di kagikan? Nadugay kong abot kay nag-uwan sa tibong ko. Pasta kusugas uwan sa tibong ko. Init pa kayo sa bunawan pag-abot sa tibong ko, ni uwan pasta kusuga. Nisamot sa saksa, nisamot sa buhangin, abot sa Arkastilyo ni Hinay. Ingon ko, bundak ulan! Kung kanusta, hapit ako maabot sa estasyon, diya pa kani undang bundak ulan. Ako tawag ko ng sparring partner, daplini gamay, yan na si Lola Hubag. The long wait is over. Ni Ana ang nanimahog iyuta. The retired playgirl, si Lola Hubag. Hubag Pas Butoy sa Love Radio 90.7. Hayahay ang buhay. Ay, binakog ako.
Heto ako ngayon, nag-iisa, naglalakbay sa gitna ng dilim. Lagi na lang ako nagdarapa, ngunit heto, wala akong parin. Heto ako, silungan, walang malalapitan. Sana'y may luha pa akong mailuluha, at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Dumi at puti La, katawan. Ay, kabalo ka la, unsang isda. Mabasag. Ng ulan, hito. Hito. Yos, hito inasong. rin Hito ako ngayon. Malamig ko gito. Asabay tidos. Ugma na laki sildo, ugma. Nga tag hito, ugma. malalapitan. Kaon di kang hito la? Ay, kalamian ng hito ah. Nganong lisod mo adakpo ng hito la? Oh, siyempre kay pasus man na mo. Kiway-kiway. Kalungkutan. Kailangan yung kay Chansang masamad. Ah. Basta lami laga daw la. Kasagaran mga samad. Ha? Basta lami magasamad. Mm. Ano ba yun? Maing hapon la. Maing hapon, bugnaw nga hapon. Sa gunso na nila. Lagi. Bugnaw nga mga simana. Sa di mailan na nila sa imuhang tinuhuan la. Tinguan na po. Mm. Kunting uwan, bot pasabot. Tingtog na. Ting tugnaw. Managhan na po tanig samot. Ting uwan, ting tugnaw, ting sipon, ting ubo. Ting pasmo. Sige, mag-text ning smart. Oy. Ay nagpansin na ma-stress ra ka na. Ay, di ko gusto ma-stress ka, inom ra gud og tubig la. Tubig lang! Tubig lang? Sabay og G Detox Plus Herbal Capsule. Gani. Mm. Smart. Ugma na smart ha. Ugma na smart. Your smart bro account is overdue. Bagay nila ka wa ka gikuan, Eh? di padat ag glitter, gi-text ra ka. Sige naman nagpadaog ka ng kuan. Warning. Di man nun warning katong kuan ba? Notice. Notice of O description. saman bag. Mubayad ka bag dili. What siya ba kayong mga pang sildo? Dito na sa tuwang unang letter sender. Ilayda. Laida. Ilayda. Lima ni Laida la na siya kasakay. Ora kuan la no, mura siya og Mura siya og short Korean story. drama. Oh, drama, short story. Ginahinay napansin na ako na la. Pero kini nga nani nga sitwasyon la, minyo man laki. Magini laki ni ang kuning laki nga minyo siya la. Niya ko ng laki. Mm. Ko ng laki naris. Naris, oh. Oh. Nay makarelate. Naris ang laki. Magini nangkon siya nga minyo siya pero Yeah. something is bringing me here to your house. Oh. Kuno siya sayod ganun gidasas yung mga tiilito My goodness! O yung mga adlib sa mga taong sirok. Kini mga taong hawd bito kay bulatik day mura Oh. kag gisibot nga santol nga hinog day ihug kanya siya sibot-sibot day. Ang anak ng mga taong amura o kanang kuan. Kaning unsi tawag ani? Ano may kay mo silk stock ba? Aw, murag leche plan. Litsi plan? Usahay lami. Usay litsi. Day samtang wa pa na masugdi day. Ayaw na lang day. Basta gwapo ba siguro kaning laki la murag Basin po nadapod siya. lisod ibalibad ba? Kaya kung mga tana, are you single? Kung pangit din yung nangutana, ay! Ayaw tapan ako this other seat of mine beside me is taken. Ninyo na ko! Oh. Nagkaniki ko ganak, isa na ka na sinak. Kita ka na akong bilbil. Ah, pero kung gwapo gali ang mangutana. Ha?
Ha? Tirada. Pero gwapo, mingon na yung mga super happy emoji. Bitaw day, ayun lang day, mawara mo na day. Mm. Mawaran ng pagbatian na kung di na ka, wala na mo communication. Di kayo na lang po nga mag-friends sa iya, kay kabalo mo na siya feelings. Tama. O ikaw po. Tama. So kayo nagbalik sa bus, usik ka na magkakuha na po ka dito. Parang single. Ayaw pamiling inspektor sekarang inspektor. Howd mo ihap? Howd na, pintador kayo ng inspektor. Pintador ka na. Konduktor lah, konduktor. Konduktor Magsige gihapon nagpasakay, maski puno na. Pwede pa. Ako ang paglima. Tuo na ito. Ay, huot hindi ka ito kayo. Mga jumbo ang ninakay. Ayaw ibaylo ang pipila ninyo kaadlaw nga kilig-kilig, kalipay, mga tinagtago nga pagbati sa pag-antos unya nimo puhon. puhon. Oh, Si siya Bako umaabot. Palayo. Kay wa magi kan pagmahay nga maguna. Mm. Ayaw na lang yun na sugta, ingong princess. Mm. Ayaw pagpagkatanga, pangitag single, kway sabit, Tama. gamitang utok. Tama. I miss you, Kuya Totoy. Sa wakas, nibalik na ka. Mm. Pagupit ra kod. Asa man kagikan toy dito ka sa New Zealand. Tulo ka adlaw kung nagpagupit la. Grabe sila kasi may nagupit nimo kay tong kulatahon ng dugay kay nahuman. Dugay kinahuman ayon kung pabutangi ra gud na og kuan ka ng Korean letter sa likod ka ng bagis-bagis Oh, ba. bagis-bagis para at si Paping. Di man siya kabalo ang Korean. Iya ka kidlat-kidlat lang. Usab na pod. Ganahan kay ko ba dito sa discover ni Amalia kay ang ako ang pangalan Korean name kay Park Sorin. Park Sorin. Ayaw nagsugta. Oh. Igreat si Samuel Tabat na minaw og labridyo. Salamat. Kang Jackie ayaw jud patoo. Patoy. Ana sinder kay dako kay nang sala. Ikaw ray magmahay. Ayaw jud patol gid daw ingong bing. Uso naman na ron ingon ni Joy. Ay kang Pleriano Tambuong Sibirino. Ayaw tingala day kabalo naka ngaminyo. Romer Rojas Ulaya may hapon. Taga Kidapawan daw Ulaya family. Salamat o kang Maribek Bautista Ulgasan gipasipadan imong buhok Kuya Totoy. Salamat. Thank you very much. Loren Salamat. Torimucha, may nga po ni mo diha. Ingon man kang Julius o kang Cindy. Oy. Pagbinyo na mo. Pakyas, hanap na lang ng laing lalaki, Cindy. Kay daghan pang laki sa kalibutan. Tama. Kuya Totoy Dula Hubag, salamat sa ako ang premium na dawat. Congratulations, Linsky. At ang mo ang picture niya kung upload. Congratulations Premios Kalendaryo winner Melchor Rex Luna. Taga Old Airport sa Claim na yun na niya. claim na yung ganina. Isa lang ka na, Yeah. Totod. Nanas siya. Nagdamgo na to siya premonition nga mudaog siguro siya maadun anin. Ngan mong buydo ka. Asa daw lasa? San Vicente. San Vicente. Dol-dolo na kinam ga poy Santo Niño man ila buido ka. Di ay Kan ko naman nila boundary naman na sa Carmen. Sa mga taga Alehal, maing hapon, sa mga taga Balutan diya sa Carmen, perminti na minaw sa tuwala, sa mga taga Salamat Tibungko, kayo. sa mga taga Buhisan, nga vulcanizing shop diya, naminaw na sa perminti, gisa doon na si Lula, babae ba daw kala? Kaluis Grabe. mo, babae in town ko. And ingon, speaking of Carmen, ingon ni Joy Arsinas Misinas, i-greet akong pamilya sa Carmen. Misina family, Arsis family, ug Suarez family. Salamat. O happy fiesta sa mga taga Lupon, ugmang adlaw. Happy fiesta. Buto si okasyon na basta murag na pista diya ugma poon sa Lupon. Pista, kaon na po. Kaon na lang, ang minyuan na tong laki, ayaw patuli. Maing hapon ni mo diha, Erwin J. Lagmay Milyones. I-greet akong family ug relatives. Di na lang ang patulan ng boy kay Minyo. Hello sa mga igsoon ako sa barangay Mati. Mati. Mati, Kapatagan. Sa Ate Helen. Mati, Kapatagan. Ataw og sa mga anak ug sa akong bana nga si Jonas Lauron amping karon kang Mitche. Ayaw na ng laki ha. I-greet akong husband nga nag-work sa Phoenix. Ikang Juya. Salamat.
Juya. Kaya, ting papasin. Salamat. Unyag minyo day. Di lami. Lami mo lang. Karen manimog. May hapon ni mo day. Congratulations sa nakadaog sa to letter of the week last Saturday lang. Oh, si Linsky Aguilar. Ay, ay. Gusto mo patalag suwat ha? Isuwat sa limpyong papel. Oh, kung pwede, ayaw ng kwan be, yellow paper. Ayan, yellow Kanang paper. Puti lang, kaya di kay kung kita. Sa likod nga bahin, pag suwat ninyo, mulapos ang tinta. Oh, Sa inpin pag gamito ninyo. Ngunang di ka kita ang tiguang. pwede na kayo mo diha sa Facebook. Mm. Diyan ko i-PM lang god. Oh, di na lang. Para di na kayo mo mahago. Para kung ato mo diri, mag-claim lang mo sa inyong daog. Mm. Last ning timbayalan, Nickman Labial, kay Tutoy Glulhobag, i-greet na minaw sa CP. O niya, nag-watch sa inyong FB Live. My goodness! My goodness, di kaayo. Ha? Daga, naglamok diri. Kitabangan naman kung lamok diri la. Julian Galo. Ayaw pa to, kay nanguwag rin ng laki. Michelle Balingit, Sunsin, Silvano, o kang ay Pacquiao, salamat. Hey. Pasensya na sa wa mabasa. Congratulations kang President-elect Mayor Rodrigo Duterte, our new President. Congratulations. Congratulations. Ay, ito'y malakbitan to'y mo agree ka ibalik tong kuan. Death penalty. Oh, agree ko. Agree po ko eh. Para lang sa mga Para sa tong mga rapist. sala nga di na gyud makaya salo sa utok sa tao. Gani pagkatong dito gus banay-banay ito'y kabalita ka to'y katong 3 years old nga bata. Tapaw ra sa ko kay wala kay ko kadung sa balita. Grabe to ba 3 years old? Ay, pastilan. Dili man pod na sana si tawag nang kuan lang. Bitay ba na? Bitay. Death penalty. Dili man po ka maabot anang puntuha kung Wa po ka gibuhat. gibuhat daw utan. Di Ngano ka po ka? ka mahadlok ana kung wa po ka gibuhat yan, di maayo. Nangawat ra kag bulpin. Ay, po kay death penalty. Ito'y kidaghan kay sorry. madamay Sorry. mga wat og ballpen. Oh. Malakbitan sa ana. Oo. Katalon ng mga naisala nga di maayo. Katong di na makaon sa kuan sa ginhawaan sa tao. Sa mga dili binuhatan sa tao. Alaw na 54 ang oras sa tingin niya to tagadaw letter sender kon lamas kay Tutoy. Ako na lamang lulaw. May daw permiti pa kayo nga. Hilason! Kuya Tutoy, gaay kog number sa last 2. Number sa last 2, natana. Let's celebrate. Wa natana 907. A dedication to Emo pag sige sugal 907. Og 02. party with you. Balik 20. Ano oras 55 tong oras na kapag-imnon sa kapsula sa GD Talks Plus Herbal Capsule. Perfectly imnon ng GD Talks Plus Herbal Capsule. Labi na karong panahon na nga ting-ulan. Balo na ka ting-ulan. Sigarang sakit ani. Ubo, sipon, kalintura, ilanat, trangkaso. Muna kasagaran. Munang inom og G Detox Plus Herbal Capsule kay ang G Detox Plus Herbal Capsule natural detoxifier, natural remedy, puno sa nutrients nga mo'y makapalig-on sa atong vital organs. Aprobado sa FDA with registration number FR80715. Pagtanga ang mga toxins imong lawas, bato ni imayong panlawas sinom sa pinakakusog nga herbal capsule kini ang G Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ani ka pa kung pag-iimnon ko na kay G Detox dia, magdungan ta ginom. Bigimok na usab ang akong ubol-ubol. Maayong hapon sa tuwang unang letter sender.
kumusta ang imuhang love life karon? Ha? Kuan ka, naglibog ka? Naglibog ka kung kinsay tuhuan nimo, ang imo bang kasing-kasing o ang imuhang utok. Kabalo ko nga naay dakong porsyento sa imuhang utok nga nagsulti nga dili na ipadayon kay minyo ang laki. Kabalo pod ko nga mas dako pa ang porsyento sa kasing-kasing nimo nagasul-sul kanimo. Nga naman diig minyo. Malipayon man ko kuyog siya. Di ba? Bisan pag maingon ka nga minyo na siya, mabaypasan ra gyapon na ang gisulti sa imong utok. Kaya ang imong kasing-kasing grabe ka powerful. Ha? Usahay lampasan na niya, iyan ang ambakan. Mo-conclude dayon na siya, moingon dayon na siya, ay mo pagbuot ako maning kinabuhi ni man inyo. Tinuod man pod. Pero una-unaan na lang. Unsa na lang ang kinabuhi sa iyahang pamilya nga iyahang gibilin ngadto. Di ba? Una-unaan na lang nga naa siya mga anak. Naa siya asawa, mapinanggaon, mahigugmaon, wa kabalo sa abilidad sa hambana nga nanay ukoy lain dito sa bus. O kinsa tong bayhana? Ikaw. Bataw na to, balhin na to. Ikaw tong asawa niya. Ikaw tong asawa niya nga naa sa balay gahawat nga muli ang bana. Naay mga anak gimong gibantayan. Wa ka kabalo nga imo ada bana na dito giukoy lain dito sa kinapawan. Di ba? Ay, balina na to para makabalo pod ka sa sitwasyon kung unsay bation sa usa ka tawo nga binuangan. Sa imong side karon makaingon magug ka nga wa ko'y labot. Malipayon ko sa kuha sitwasyon karon. Pero unsa na lang ka atong tawo nga naa didto sa sitwasyon sa iyang asawa? Unsa na lang kay bation? Di ba? Malipayon ka. Di ba? Sakit. Sao naman na? Kung ako, ikaw, di na ako na ipadayon. Kung ako, ikaw, pero lain-lain na tagotok. Ako, pwede ko magaingon nga, padayon na day. May problema na day, uso na naron. Di ba? Uso na naron. Uso na ng broken family. Uso na ng ikaw ang kontrabida. Uso na ng nakailaing pamilya. Pero, depende na sa imo, musabay ka sa uso. Lisod na ning kinabuhing komplikado day. Mura ko nagsakinan. Butang na, halin tulad na nato imong kinabuhi sa sakinan na. Ang sakinan, kung normal pa na, wa pa kay giusab ana sulod sa makina, ang daga na namulas yun na hangtod 5 years. Wa yun ay kagalkal, basta magsigil lang kag change oil, wa yun ay problema na imon lang imintinar. Mura nagsakinan ang kinabuhi sa tao. Pero kung gusto kag komplikado nga kinabuhi, kung gusto kag komplikado nga sakinan, hala, ilis din na, pakusga na imuhang sakinan, ilis din na atong mga uso-uso, ilis din na ani-ani adto, para pagkasunod bulan, magproblema na ka. Kaya ang problema sa gamay ni mong gisugdan, magkatay-katay ra ba na day. Magkatay-katay na, hangtod maabot sa point ka, di nako, gikapoy nako, mas maayo pang ibalik na lang nako ang kaniadtong normal nga sakyanan nako. Kaya wa pa ko gahago-hago ron. Di ba? Kapoy. Wala kinabuhi sa tao. Kung imo gusto ka kinabuhi nga samok, sumol, problemado, sige dito ka kinabuhing ikaw ang kabit. Sorry to say the word, pero ikaw mo di maingon ani day. Mayroon na aspermiro, lami-lami. Pero pag abot sa panahon, pipila ka mga adlaw ang muagi, pipila ka mga simana ang muagi, ikaw ra gihapon ang mamahimong alaot ani day. Always your number one FM radio station. Love